Salbag kayo akabalay ka. No personal na gamit. Saan yung bibiyangan? Dito lang di pangidul-duli na kita sa guys. Ikaw, nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket na dalita bukyaw. Unay daytan kaka. Sagutan da kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag nga oras amin kagayem. Kablaawan da kayo amin nga awan labas. Ken pagyamanan da kayo itinaayat apanang suportayo karag iti drama mi ken toy channel mi. Manipod iti Triple R Productions. Isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel ti pakasaritaan arapauluan. Agdardaras akanayaw. Dito'y programa tayo. Unay na itan kaka. Mapan ka ni sekretary, tadamagam kan kwa na tibilin ni Apo Barangay Nutrition Action Officer. Ta imbati na kan kwa na dagiti nagan, ti saan pa yan na sarungkaran na balbalay. At ang emergency. Papananda, kahit sana makapagbalay-balay. Ay, adan kanya kapitan sa makanakon. Nene, among nga ron, noon niya asityo, ti papanan niyo. Ay, saan pa'y akap? Matlagayam, dumanaras ka. Awan pa'y kanito asaan ka apura ka na yun. Ha? Kanya launa ya, ti pagdardarasam si kakuring. Kasla ka agapura makiasawa. Ang awanak manin ni kapitan. Denggam pa'y ngamin tibilin sa katumaray. Imdengam ti tao akasarsaritam. Saan ka na tumaray ka na dagos sa di mo pa'y nanggaganti amin na bilin. Intun damaganda, di mo madgayam ammo amin abilin. Oray day tal koreng. Ananusan nyo ni Barangay Health Worker Kuring, hindi kasi kababalin na. Agdardara sa kanayon, ako namlan na maudin iti biyahe. Talaga naudin iti biyahe, Kap. Ewan kaya man niya. 48 ng samutin, at palasang pailaan. 50 idi na panabulan, Kap. Iso ako na yung agapuran ang makiasawa. Just kaya ako rin. Di pa lakit makiasawa ng agpaiso. Tapno sana na dumanaras akanayon. Uwan nga agpaiso, Kap. Kan oray no agkakadwa kami, nagpartak amag na. Kanayon nga umununa iti amin na papanan mi. Napaliiw ko matdayta. Kasla masinsinit, nagiti dapan na, noon nakatakderan. Di kayat na, tumaray ang ragusan. Una daytan kaka. Nana ko rin. Di nakmamutaw awagan ni tinana, takasla bumakitak launay nukasta. Tunay kamutan, sekretary. Sige, manang nga rod. Apay, kanya tibagamaya. Mabalin nga aginayad tayo lang nga magna, nakahihilak ngamin. Nagkunamot ngamin nga aghihil ka amag na. Diyak man ngamin pagarupan na makasuro takiti papanan nyo. Ay na, Apo Sekretary, inton maminsan, ag-rubber shoes ka laangan. Tanod da kala at apapanan tayo saan asawer ti high heel mo. Italang mutmanan, unay daytan kaka. Sapay, saan ka narwa mamagna iti nakain inayad akas lamapan pabitay, uno mapan makikasar iti altar. Ha? Unay daytan kaka? Tatabisin kay, ada kayo. Nay, di ko rin timbang ay ayam kadiyak. Tatabisin kay. Umayan, ayan nang tayo smagil ka.
Ito. Ni, awan mo di pares na. Ay, dinayanggos man kaya mentay pusa. Ang drama ni Jayag. Aguray kalain kuray, taalak biit ay pares ti sinilas tao. Ta dinayanggos ti pusa kanya dayaw. Unay ka na tuyan nga pusa ay. Halika, ito, ba't ka nadaras ko kamay? Tuyan ti pares ti smagel ko. Isuot ko ta rumara ka. Na. Awan mo tao. Awan mo ni Kureng. Kureng, hayan mo gay. Ay, just kinadya tao. Agaya blay ti mamindua. Kalpasan na pumanaway. O rayak lang na idugdog mama nagapura mangilukat iti rinaw. Kalpasan na itarayan nakmet lagayam. Ay, o naidaytan kaka. Lumabasak pa'y, Lolo. Nay, si kamot kayam balasang ka. Uwan, Lolo. Kasla, adapad padaanan nyo Anya padpadaanan. Sapsapula kini ane tao anang pungkaw kanyak. Sino ay, Lolo? Likuring. Ay, ni Manang Kuring. Apa nagkatawa ka balasang ka? Ang muklatan, Lolo. Basta ni Manang Kuring, kimat. Ay unay day tangkaka. Ay gusto ka balasang ka. Kimat na dya tao. Tunggal anda ayaban na tao. Di kayat na. Na iti pagkiram kat anda kan iti sango na. Magic. Unay daytan kaka. Kasta ni Kureng, isa masurunak. Bagbagaan nyo man na dya barangay health worker yaw. Abaa. Unay daytan. Budoy! Ni? Ada ka! Ay banak ni Manang Kureng. Budoy! Maraya ko na mapanitian tiri daw. Tanusan, umanaw ang dagos na dyan. Tumara ko nito silid. Dara sa kaloktan tiri daw iti silid ka. Nika. Ito mo naman ang Kureng. Umanaw ang dagos, kalpasan ti mamid mga ayab. So, pumanartakak mo ten. Taktakon to yung silid ko. Ita, mapanak kita mentor. Ay, kung nagpropay ka, mamanam na dyan tao. Manang Kureng. Ayan mo nga. Just kaya baak. Awan mo tayo. Nandugulan naklakit nga raw na nagdaras na ng hilukat itiri daw. Yakmot lang na abutan. O nainaytan kaka. Kanya nga'y tanod budoy. Naitid mo matlang di sumons para kan ni Ariana. Awan mo't intad yung kanyakap. Katno intid mi kan ni Kureng. Tay dagas na biit iti balayaw. Gamin, malabsan na matlang ti balayaw. Amangan mo iso jagay ayab kanya kita. Boses ka ni Kureng, tinanggag mo. Munkap, amindo kayo nayaban na tinakan ko. Isumarod ang nabukulan ak. Apay, inaperkat na ka ni Kureng. Inangaw mo siguro, isa binukulan na kan. Sanak inaperkat, kapitan. Na itong tuga kidilo katak ko man tiriraw ti silid ka. Alya, Hindi nga minangag ko tayab ni Manang Kureng. Pinartaka kong tirumar. Tamang ano, pumanaw adagaws. Takas tangamin tugali na. Noong nagayambitin namin dua. Di kaya't nagmadik ka nga adan adagos iti sango na. Isa pinartakak lawalay na. Sumudtan, ti panakitugtog ka. ayan nga ron nga, di sumons niya Rihanna. Ay, aman akap. Kaya di malukat ang tiri daw. Awan mo ni Manang Kureng. Ultiman niniwan na katnyak nakitan. Ulay daytan kaka. Awan ni Budoy Kap. Nakasiramot ti balayda. Anyang amon nga bagbagamay. Ay, isugayam nga awan kay jay balayaw. Tada ka dito'y barangay hall. Imayak dito yan Tajak mo nasiputan, tiyan niniyawan mo ngay may di balay.
Unay daytan ka. Nagpukaw kalay tinamidwa, imawar kan. Hindi ka mo sumungbat nga men. Tapnamok no da tao unawan. Nyasa na si mong batang nam. Kita man si muging ko ne. Gapanam na tiya bukol. Na kaano pa'y mo't adiniswan ka? Iti ka purak karumar. Na itong tukak, itiridaw ti silid ka. Ayat ko lang makamakam ka. Apay ngamin ayaday ta ugali makasta koreng. Adayamot dakas nga ugalik kap. Jak matibagbaga adakes. Ngam kasta amapan ka kanagiti kabalpalayan. Nga agpukaw, wano agayab. Orayam mat ida amakasidag Wano orayam nga ilukat na tiridaw. Sakbay at tumayab ka. Unay mo't kanday ta tumayab kap. Arig na tumayab ka iti kasta nga style mo koreng. Agpukaw ka iti mamindwa. Kalpasan na pumanaw ka na dagos. Oray kumaa. Nuagin inayad ka pumanaw wano umadayaw. Barang maabutan na ka ngam saan mo't tatumaray ka mo't adagos. Iso tumaray mo't jay umay mangilukat itiridaw. Saan na masarakan tiyan liniwan mo? Tadan iti sampulang gate. Unay daytan ka. Ikamot iti waya di tao at umakdar. Magna nga umasidag. Ken oras na amang ilukat itiridaw. Tayo may ngam nagijay. Saan damot ang nakaistidi. Ngagbambantay latan itayan tiridaw amang uroray ken ka. Siyempre, mabali nga daday di CR. Uno, mabalin nga umigigop iti kape. Nga agisaw-saw-saw iti pandesal. Uno, madama nga agibarbarbas. Nagitati ipayam iti timing. Isano nagayab ka kureng, urayam mo't iti maysa nga oras. Unay mo daytan ka. Lalabos mo't tamay sa nga oras kap. Inasaysayadan ngam ti maysa segundo lang. 3 minutes mo't kapitan, ti panaguray ko. Anya 3 minutes ni bagbagamay. 5 segundo lang, awang kan. Malalala. Sana rayta ti pagdinis ko tiran niyo. Intun maminsan kuring. Urayam paya sumungbat di tao. Naawan nagsao, awagam manan. Ikam, iti gundaway na sumungbat kan umasidag. Sa nakimat, ti pamayam. Uray daytan. Ay na, makabannog mo ti pumanag na. Sapay, nagadupay ti turong-turungag. Ay, nay, malabsak ti balay ni Nana Iping. Ison ti una ka mapanik ka ni ti rasyon na. Kuno ayuda, nga inted jay bak na nga taga-ili. Ay, tumaraya kon. Tapno, mabibiit ang makadano nak di tabalay da. Ay, saan ako na mapanagtuktok di tayang tiruangan na. Tano mayra na nga awan, makapanawak adagos. Ayabakon. Nana Ipeng! Nana Ipeng! Sika ka dinay ta kureng! Nana! Hindi ka makawala di na pumanaw kan! Masurudak! Agong ungot ki din to'y bakit awam mo basol ko. No, di nak mauray arumwar pumanaw kan! Ay, urayin kayo, Nana! Unay daytan. Di nak manapuraan! No, di mo kaya ta, basi-basing ka dita, salbag ka! Amo marigata na ka tumakdar kan magna! Apuraan na kainan! Wala kan! Ay, Nana, urayin kayo lakta, Agulay bakan! Sakbaya, lukasak tiri daw! Ang daram usak pay! Ang brasak pay! Kan, ang palasak pay! Di na laki di pagbalinan akimat, sika! Just kay abakat. Kasanulaengan. No urayak amalpas nga agbras, agdiramos, kada agpulos, ay sos. Di pa'y makatawin kundi to'y.
Mapanak mampay, di tabalay damanong pableng. O naidaytan. Nakapalasmot siguro ni Nana Ipeng. Pukawak manan. Nana Ipeng! Ay, sarbag ka, gapura ka malan. Pumanaw ka no di ka makaruray. Di nakpagbalin na nakimat. Nga kimat ka no. Kaano talo nga oras ang tinapalabas. Mabisinak pa'y kiden. Di nakapura na. Pumanaw kan. Diyak kaya timap apura ang mangilukat itiri daw. No di ka makananos, pumanaw kan. Saan asikat yung mangisuraw? Ay kwa, Nana. Itad ko kumaday to'y ayuda. Ngayon tita gailay. Ay, sana dahi ka tipagapura ang arumwan. Sana dahi ka ayuda. No, kaya mo ibabarmaon. Di na laki, di pagbalinin akimat. Kuna manan. Ha? Pumanawak man laangan. Nilaangan bodoy tibaon ko amang ito di tiday ito nga ayuda. Para ka nagiti senyor. Hey, naidaytan. Anya nga iti nakasarak ka. Isu nga rod nilangan budoy ti mangipan iti daytoy grocery kini Nana Ipeng. Ta kaguran na kaung dadya abakat. Kastam tomat ngamin manang koreng. Amin na balay pa panamgat. Saan ka makan anos nga gura iti oray talo lang minutos. Ti kayat mo gat no pinokkawam. Kaslakimat nga adan iti sangom. Anya nga ita. Ay natilay bagbagang pala di tamat. Mapangkaki din. Sigurado nga dango over di bakat. Kayat ka asawain. No makapungtot unay kan ka naggapoy di balay da. Sigurado sakto mo ti pagpupungtutan na. Isa jak kayat ti mapanay ti balay da. Nagar-aramid kan koreng. Isa si kamot lang ti mapan ijay. Ket ano samot ti aguray iti makatawag. O naidaytan ka. Apurado ka ngamin iti amin na banag. Dumanaras ka. Pagbalinem akimat dagiti tao nga awagam wenno ayabam. Agdardaras ka akanayon. Anya nga ito. Nakasarakan iti mang paoray ken ka iti may sa adikada. Oray day tangka ka. Manang koreng. Anusam kanumot ti aguray. Takaslakan tumot ngamin kimat nga agpaisaw. Urayan pa'y matamag na kan mangilukat itiri daw ti tao apukawam. Saan mo apanawan na dagos? Oray day tam. Ditan gagayem, tinagibusan, ti pakasaritan tayo ditoy. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.